sa ka-rider ang patay, human mibangga sa excavator nga heavy equipment sa Mako, Davao de Oro. Patay ang 32-anyos nga rider human mibangga sa nakaparadang excavator nga heavy equipment sa barangay poblasyon sa Mako, Davao de Oro. Sa impormasyon sa Mako Municipal Police Station nga nakuha sa GMA Superadyo Davao, posibleng tungod sa kadanlog sa dalan ug wala nabantayan sa biktima ang excavator. Nabangga kini ug napasok sa ligid ang iyang ulo, rason sa iyang hinanaling kamatayon. Nagpahimangno ang kapulisan sa mga motorista nga maghinay-hinay sa pagmaneho ug magmabinantayon, ilabi na nga nasinati ang mga pagulan ug ngit-ngit sab ang lugar.